awa nang ikapoy nang ikuan kay og akong daruhan di man mo daro mo dagan hinoon. Ako gini baligya gini. Wala ko ganahin ni kabawa ng mistag lain buhi lain. Lah kabawa unsa man ang anak. Ni hangin gabo. Sumi nagkaon o ani. Ay ang masari. Wa ka may pala magpalawig-lawig, magpatuna-tuna, magpatupi. Di nyo ka maong sugo. Ikaw, masugo ko sa inyo ha. Gusto niya. Kabawa di ay. Ha? Kana Kabaw pagkang tabaluslos. Di ka masugo sa inyo ha. lawas sa nag-ayo aning kabawa di gid. Kumao mo daro, padarohon mo dagan-dagan ginoon. Ikaw gani. Nagdako mo ng itlog ni mo. Padaganon ka di mo dagan. Ang ka bantayan kabawa nga. Istorya ni ay. Iyawan maning istorya atay. Saon? Ang tanawon diri. Hoy! Oh! Nausap ka na ikaw!